Nasiko pang usa ka pamilyahan atol sa bypass operation sa Drug Enforcement Unit sa Mambaling Police Station sa Cebu City. Mukantidad sa 1.7 million pesos ang balor sa gidiling drogas nga nasakmit gikan sa mga suspitsado. Nasuta usab nga ang 51 anyos nga amahan, usa ka ex-convict samtang ang anak niini mo'y nagpadagan sa negosyo sa iligal nga drogas. Nasikop usab ang kanisakop sa media nga uyab sa ex-convict. Sa gipahigayong intelligence monitoring sa kapulisan, nasuta nga nahimo na nga family business ang maong pagpamaligya sa gidiling drogas. Samtang nadakpan usab sa Provincial Drug Enforcement Unit, ang ex-convict ug e-bike driver ni adtong Lunes sa gabi sa Barangay Tabunok, Talisay City. Sa bypass operation, nasakmitan kini og 13 ka mga pakete sa gituhoang shabu nga gibanang mukantidad sa kapin 200,000 pesos. Ang didakpan giila sa alias nga Ryan, 29 anyos, na priso na ni adtong Oktubre 2023 tungod sa kasong may kalambigitan sa gidiling drogas ug nakagawas ni adtong Disyembre 2024. Giingong mibalik kini sa pagpamaligya og gidiling drogas ug sud sa pipila ka semana makadispose kini og tunga sa milyon ka pesos nga balor sa drogas kada semana.